Pa-sunrise na. Sakit ang hotel. Medyo delikado kayong panaog. Bugnaw kayo. Hindi enjoy kayo. Munisan. Or lamig kayo. Experience. Bugnaw kayo hangin. Oh yes! Yes, we made it. Alright guys, alas 11:15 na. And nagsugod na mi og panghipos. Og medyo nakatastas po namang pahulay. Kay karon ang pasaka, pila ka oras ang pasaka daw? Target boss? Mga 1 ka oras pasaka sa Mount Lumpanag. Tap from there, panaog din mi sa among second camp, dito na po mi magstay. Okay. Oy, ang atong katong t-shirt na to, jersey sa taas na ha, ibutang. Kasi makalimot mo. Ibutang sa taas ha. So hipos na, hipos. Hipos. Diyan na siya. O syempre, para galing medyo para kusgan ka mo saka, mas may ginang mag-jam ka. Mag-jam ka? Para kusgan. Oh, buyabo. Mayabo din. Sus na, wala akong giinom da. Grabe akong asawa bay. 15 kilos. Wow! Kung ba mga climber nga babae diyan nga gamay kay mga bag? Ha? Mo'y matso? Ha? Nagdala siya na 15 hours. Yep. Method 15 kilos. Picture ko tabi. GoPro photo mode. GoPro stop recording. 2 taon na yata ng port. Alright, so muna ni. Kasaka nami sa Mount Lumpanag. Mga 1 hour lang daw ni. Pero sa kuana, sa porter na nga pacing. Sa amo 3 hours. You. Brother. Oh. Wake up, boy! Para dito ang ano. Wake up, boy! Wala kapoy. Open trail na ni. So pasa kami open trail na. Tungas kayo. So musaka mo diri. Sigurado nga ligo ninyo mga tuhod. Ilalim. Dako pa kong tiyan. Bitbit ko 15 kilos. Ligo ng tiil. Siyempre pag ampos Ginoo gina number 1. Pero nice game view. Nice. Be. Grabe akong asawa bay. Ha? Tanawan akong asawa, 15 kilos ang dala na. Wa mo'y match ka ng mga babae da nga ises. Oh? Tuloy anak-anak ba oh? Love you be. Be, love you. Di na matubag oy, kapoy na. Nagpayong may gano'n. Hindi magpayong. Ano ba yan? Napags na. Bugnaw kayo.
Nawa. Munang gisakan dito sa pikas dito. Munang pik sa Kalatungan, di ba? Munang pik. Muna yung gisakan yun na. Tapos panaog, nag-camp sa ubos. Saka na po rin diri. Ah, kalami sa hangin. Whew. Ah, so cold. Kasi na yung mga cherry. Whew. Ah, very cold. Woo! Lamig. Plus, oh, grabe ang berries, Bill. Kung maburos ka, dagan ni kay ani berry. Makaon ba ni? Asa yung makaon ni ganing violet? Murag ko ano ka nang. Kami nakasabay, oh. Boss. Hi, boss. Yan, hello. So, nag-peak pa sila. So, ganinang morning. Oo, ganyan. Tapos, balik ta sa, grabe. Wow! Tapos, tuloy-tuloy na after this. Baba, ay, grabe kayo. Wow! Kami, 1 week pa mi dito. Chill pa ma, chill. Grabe ang asawa ba, bisag hangak na kayo, di mawalang kapula sa lips. Wow! Sikreto ng ano, ipalo sa Facebook anong pula po niyang lips. Salamat ka Ma'am Suzette sa pula nga lips. Ma'am Suzette Escalante. Daddy, Kaya. we made it. Ah. Woo! Oh yes. Panawagan ng mga senior citizen, anapa. Yes. Thank you, Lord. Oh yes. Ibotan na si Lord. Clearing ginasagatan ako. Alright. Oh, yes. Yes, you made it. Yes. We made it, baby. Then after this, munaog na dayon mi. So, ang may tabo from here, gikan diri. So, gikan mi dito gabi natulog. Nanami karon din Saka. Na danger zone, muning hadlo kayo. Panaog, tapos na junction, Lision Creek, tapos diri pa dayon mi mag-camp, rest area. So, ilang giman mga 4 hours. Pero maglansa mi. Alright guys, so it's already alas 2:10 na. O kailangan namin muna og ang uban mga climbers na muna sabay uli na diretso. Kami monong pa mi sa rest area na pod kay mag-camp pa mi Palanay ba. So panaog na mi. Ikaw man ang Ikaw na, be. di ba? Mo nang gingo nga motongas gamay. Grabe ang fogs. Mo ni siyang area dili gitawag nga danger zone kay nasa ka sa pangpang, delikado kayo. Mahulog ka na. Alright. Danger zone, cliff.
Kamay na lang. Naipasa ka gamay. Panaw na pod. Tugnaw kayo. Ginawa. Saka na pod ta. Right, maiga. Habang sila. Ito daw? Sa daw? Diba ka? Lakian, Tunod nag-PR mo pa. ba? Layo-layo pa. Nagbangla. Kasi nagbangla. Sila kiin. Sa kaninga part, kamulok og record, nalibang ang among mga batanon karon. Unfortunately, walay clearing karon, meaning pasabot ana. Di mo makita ang view tungod sa grabe nga fogs. Ang tikas na dito, wapo yung view. Ang tikas ko, hayag kayo. Oh, where? Oh, there. Hindi ko maklaro. May na mo angkon sa kasay. Patabunan ka sa mga kugon eh. Isang bulan. Bastos kay mga kugon, gitambunan ko. Saka na sa gamay. Whew. Kaya to. Alright. Take all. Take all. Sunod anay, wala na. Campsite na ta. Hindi pa. O, di pa day? Krik-krik. O, napaday creek day. Adi. Bado. Natas ha. Junction, napaday creek day. Napaday creek. Pag man sa kik, ayun. Oh. Unload ta? Unload sa. Take. Pulutan na to ang isa ka group. Ya, mabutang net nagkuha nito kasi mamutang po sila picture. Pero malipay po sila. Inigbalik nga namin diya oh. Bisa silang bandana no? Sila grupo ba? Kuha daw nga po to. Pero anything na nailang Kani og absolute. Ibalik yung frame. 5,000 ang frame. GoPro, stop recording! Napagyapon mi sa Mossy Forest. Naguna sila no. Kaway-kaway sa likod sabi. Dada, lami na kayong paminaw kay panaog na. Buga po, wala istorya. Aksyon naglalis. Karong kay paubos naman. Meron di kay pita. Sundala sa ang tumbang. So muna ni siya ang clip may gala. Oh, correct na to. Pasaka na po dayon. Ang saka mo kapil. Ay. So second to the last na nino. After ani rest area na din. Panaog na may gala. Narang mga mag-ama. Mag-idol ka sa iya. Samot sa ako kaya akong original. Oh, sige, sige. Naun sa idol, biya ta ka mo kayong kauban-uban ko nimo. Ikaw na po yung naok. Sabag niya po. Ito ba pagpasa? Pasa na po din eh. Babay na yun. Babay. Pasa ito bang? Kamo na po, kamo na po. Pagka. Pasa kami. Ano mo? Kailangan good. Hi! Oh my God! We're so happy! We made it! Tingnan na to kung pilit bagin mi sa lumon. Nice. Ito sila sa taas oh. Alright. John Michael! Wala pa karon pa. Oh, mo pa ipagsaka? Oh.
Kaya aksyon nagsakit. Alright, finally. Woo! Finally, we're here. Yay! Tama na, engineer. Lalayo na yung dito ko. Ano yung i-briefing daan din nga magdikit mo? Toothpaste, toothbrush. Kamu nga mga ga-climb ba? Pwede mga saba sa kajut, ha? Kamu ha? I-priority ninyo, pakanon taon ninyo yung local tarong. Kay mura ba nagabit-bit sa inyong mga gamit?